Inaron nga niyo. Taligsik pa. Di pa ron may uli. Oh. Po sige na imo ang video. Mao ri gito i-caption. Naron nga nga 101 oh. Di pa gini siya nga. 101 taligsik pa man nido. Di pa gini nga uli. Ang nga uli inig ka. Taligsibi na. Taligsik na. Kamo nang talig 10 jud kusog-kusog gina. Di na maday. Karon na taligsik ka. Sas may weligo. Wa man gyud. Mas 12 na do. Mas 12 na nga. Abot na lang as 12. Huwag kita na buhat. Sige na taglingkod. Tamang tambay na. Tamang chila mga ga. Kira-kira. Kaya, ay. Ito yung buhat rin. Huwag tayo rakit rin. Bugay po na ito magkarakit rin, no? May magkarakit na tapuhon. Ha? Bijuki. Mahal eh. Hindi pa ako. Sige na bijuki, no? Mag-abang ka? Saan naman? Para kang karan na. Sila may mga abang. Sila rin, abang mama, no? Kuy kwarta tambay gud. Nari tambay nagkwarta. Iniguan. Kaya kwarta. Iniguan po, inig. Birthday sa imong pag-umangkon. Bitara ko ha? Taksi na. Matik. Tabang tag. Kaon koy. Nanay bisita nga, nanay bisita rin. Kaon? Tabang luto ah. Pakanar koy, bisita giko. Nuno. Bantay bito mo kaon din tabang luto. Tabang luto gyud. Aw. Ika may kung kuan. Man. Kanang kung sa may luto, sudan mga gusto kanang kuan. Kaon Ibaw ro. ka. Kaon ra mo ano ko. Ay tata. Kus guys, amnay. Kus gagi ko do. Ansa premium na? 20. Ha? 20 20 makadaw ko ligo na. 20 kulit ka na. Yo, what's up? May adlaw sa tanan mga kalo. Ron, another day, another life, another blessing na sad. December 26 na ta mga ka. So, liwas sa Pasko, no? So, kato rin kong kitigom-tigom sa akong mga racket sa una. Nasa dire sa kong bag. So, naiban na siya. Naiban kay nasambay tag taas-taas, no? Eh, tayo mga racket. So, ito yung tanawon. So, kahapon, katong hatag ni mama nga 1K. Ito yung kuhan ba sapatos. Nandre. Kaya akong kwarta. Kaya 1K. So, ang sobraan eh. Sa dire ni siya nga bag na iban na naman eh. Aray, ang baga. Ito itong kabon. Meron. Sa, kapit sa inyo ha. Dara ang bag. Enggak, sa murag. Trapuhan na ng lens. Sas, mga orag yapon. Dara. May box certificate. Iban na nagni siya. Dara. Ano bilin? Tala. The smell or no? So, kan. Apa? Kan. 2.6 tanan. Ako nabilin sa tong tinigong no. So, ako nung naanan ni kuan. Ako nung naanan ni og gasto mga kay kanay tong kuan. Bike kay na sambay na na siya oh. Himo lang sa ilanan sa mga kuan. Bulingon. Plat na ligid. Guba pa gini dire, drill. So, mo na kung plano nga akong gasto sa kwarta no. So, pero kung na may plano nga mahatag pinaskuhan sa to ano, mo sponsor mo sa tong bike para makabiyahe-biyahe tag balik ka magbike. Pwede ra kay na sa mga ga. Karon ano sa to dire. Relax ra kayo kay Domingo ron. So, nay plano nga manimbas ting daron mo bantano nya. Karon dai, more day schedule sa ting duwa sa mga kuan basketball club no. So, kaning 1,000 dire kani. Kay ato na siyang palit untag sapatos bisag kana okay lang. Kaya kapag ka po na mga tag 6K ano, mahal-mahal pa muna. So, basta nimba sa meron niya, ikaw man matuto sa among basketball court na kay apil mo taguan, basketball club. So, dadua ta dito, magpasingot exercise na ninyo kay para fit ta ba. So, mga mga gano, kita-kita ta ninyo nya. Taligsik ginagmay mga ka. May klaro ang blessing. Ikan sa langit wa taligsik. O kusog-kusog nga blessing uwan na siya. Ulis sa mga ka, ilis sa kamatos. Kaya itong sapatos na nakatamag kog lima oh, try. Ahak.
Ano lang ko? Magbuwag lang ta. Are ko. Ha? Ako. Helmet ko na sa tricycle, mag helmet ba? Are ko. Lakinit, limo lang pa. Oh. Okay, kuan nila kamay ra nila. Apa saya dagang video deh? Kayo. Ah. Di ba may pay na? Oh. So, specific pa ba? Iyaw. Menta. Pohon ba no? Oh. Di pa. Sige. Salamat ah. Oh. Are ko. Gandagan mo ka. Sige kan deh. Nimba. So, natapos na misa mga gano. Pumukong ko sa kaila. So, mayo kay wala na kasto to kwarta pamiliti. So, peace be video sa inyo ni mga. Karon ngandam na ta pero padong na mi sa atong basketball club ato. Nuwa tag basket ron. Sayo kay ulit sa mama mga ko. Very good kayo. Sayo to gole kay mahugas ko sa plato, maglungag nga nauli na sa mother. Ah, okay kayo. Maka adto jud mi sa basket tag sayo. Ha? Sana man. Man. Pag nasa ba niya, ay. La, kanay buutan nga ako, ano? Buutan nga citizen, no? Responsible citizen. Kaya mo batao, Ay, lansis rumah ka. Ay, ang gingon mo ko sa among konsehal re. Usa sa konsehal re dakit nga kung magi ko no kang ngit-ngit na. Pasigaon na siya suga. Di gibuhat na sa akong amigo kaya wa my friend. May ko na tisingin ko na be. Mark Jan, Bralio, dribbling the ball for 3. Loh, yo. Nakitanon Ball Club. One zero. Kene. Oi. Oi. Tae. Haloy, ganoy. Shout out sa mong vlog idol ha. Oh, dire. No good. Oh, ganoy. Huli. Short. Bebeng! Woo! Champion! Amo! Oh, Macario. Loy. Taig na ni. Ilista ni. Ilista niya. Tap. Awan. Bang! Woo! Woo! Bang! Woo! Another one! Woo! Grabe ni tulong ni Katriso. Balik kay Weso. Loy.
Foul. Oh, Ganoy. Good. 21. Boom! Bang! Boom! Boom! Buang! Bang! Bang! Makin ya murah! Woo! Gabak. Disi. Bang, maki dia murah. Oh! Woo! Yo. Bang! Oh! MVP! 7 out of 10! So, mga tamang doa mga gano. Salamat sa videographer ay. Dampot, shout out. Thank you. Na de ita tu de. Ipag akong gitinud. Tama. Pero kuro daw kamo tiyo na hangin. Shout out ba? Oh, shout out na leopard matik. Bang! Napteb. Ortiga. Injury si atong kuan mga go, injury atong kuan. Injury ba Domingo. Yawa. Amo aga niyo. Oh. Kung gusto mo maapas para New Year no. Sa mga bibigay sa niya. Apas ko na mo. Triple M ni Triple M. May mo duwa. Ayaw. May batasan. May bugnaw. Ngang Nauntar pulpak na ay sa bagay gipaabot niyo PM na mo. Clifford Viralio Arias. Ay gori ko mag-upload mga ga. Lobat. Tanang my friend. Paguro himog duwa no nya. Nilawas ako dali para mag-upload. Lobat na siya. 30 seconds left. Pindok na ni. Bye. Bye na nirong taod-taod. No ha. And 5. So, may muntag siyang tanan mga ga. Morning. So, paano ko matiwas akong vlog hapon no kay nalubat ang cellphone niya. Nagpaabot ko mapuno. Nakatawag ko. So, karon tani tapuso no. Mo pawais nagbuhat og mga gaano video kay ato sang tiwason og upload ato ang mga pending videos no. So, siya. Awat ko nga, kuan day, kung malimot bisitahan day ang ano, na page si among konsehal diri no, si Konselor Philip Tulingi no. So bisitahan ninyo na siya yung mga mga highlights dito sa among ano, nakita nun basketball club no. That's all for this vlog mga ga. Nawat ko nga magkita pa tayo balik no. Ayaw kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. That's all for today, Ganoy TV. That's all for today. That's all for this vlog. Ganoy TV, Anoy out. Bye-bye!